Birthday nila yung mga birthday. Surprise niya sa my birthday ko. Ang lawa. Itong kuanon ang lugar para makadumdum ta. Yan, para madumduman masinati diri sa Maynila. Kanimi kasi natin. Asa mi magpuno. Divisoria. Gato. Nindot ka. Namili sa mi diri among kinanglanon. Smile day. Yan. Sapatos yung pinanglano nato day upata kapalit day. Ano bang kulay niya? 300 ba tate? May black po. Wala lang 300 lang bili na kayo. Hindi siya basta-basta mabasa, di ba? 300 lang, palit na mo, barato ra. Tia, Miss Smile. Ba. Bagay na kayo na sa imo smile mo. 1, 2, 3. Smile sa smile. Pagita ang bag. Sige, 1, 2, 3. Okay, again. Babaan niyo. Nasa mong sapatos. Amig ko anderi. O di pa? Kapag nag 300, pero meron niyang bungat 700. Oh. Wala na tawad niya natin. Bigay ko sa'yo 300. Okay. Mag-ikot-ikot sa amideri ha ba? Hindi tayo 100 lang. Iwan po tayo magpahumot dito kung baba, no? Ano man? Isa man di ay. Speak ka na rin sa 2 years rin to. Magpahumot na to suot. Sige lang, good. Magpahumot daw. Di may mga demo na yung gikuan day, Victoria. Gani? Ay, dahil gamay. Hindi na lang gamay ako. Kaya ko ano lang na. Nagpilang magamay tag 50. Ay pila man na. Oh, mas kesa ka na. Kato lang dako. Uy, dako na lang day kay mas kuan pa. 100 na dako rin tarin ko na uskadak ka na pila na kay Indra. Oh, adugay pa magada sige 75 ml. Sige. Pag yun makeup, bili ng sapatos. Sampod karon. Namili-mili mi og mga sapatos. Oh, tanawa na lagi di ba? Ay magpili pa kag isa, ana, di ba mangita pa kag isa? Ang pamili pa. Mga untag manginasar maniud to ta sa inyong tanan.